1, 2, 3, watay laing ka istoryanin nindot yun kayong view dire. Laag ta. Ride na po daron, asa na po ta maabot ron. Minawara na to, whole day ta ride, ta pakita na to mga nindot nga mga view dire. Sa dili pa nato ipakita nindot nga mga view, ang sulod nato ng pinakagama na sa nga sapatos. But before that, intro sa pinatuyok sabi, intro sa ano kuya, wag intro da? For this video, meron kami gagawin ngayon. So, ibang gagawin na naman. So, yung unang gagawin namin is mag-travel namin ngayon. Saan tayo travel? Road trip Hindi namin alam. So, road trip na lang to. Joyride na lang to ngayon. So, kung ano yung makita namin sa gusto namin puntahan na namin. So, sabay na lang guys, weather update muna ngayon. So, weather check. Wow. So, pila ra may weather check guys, automatic. Kami ko guys. Okay, let's go na daw guys. So mag-rides na taron. Kauban din nga akong bigo nga mo'y tag-iya sa tibok bukid diri sa Bohol. Og si Don Pipot nga tag-iya sa tanan humay diri sa Bohol. Before pa tamo padayon sa atong aklak ko karon, so magpagasolina sa tatong ng i-full tank atong motor para diretso-diretso atong dagan para di na ta magproblema. Unay nang utana diri nato. Klaro na yan. Yeah, paklaro ana matik vlog jud na kay nagi-videohan man tika. Dito makiglalis ana automatic mga choy, proceed na pud ta mga choy. Mo ni agianan diri highway nila mga choy. So dili jud traffic diri. Dili jud ka diri mahadlok mga choy nga mag-drive kag motor kay ano man wala jud mga traffic diri, wala kay masugat ang mga dagko pod diri nga mga sakyanan. Diretso-diretso mga dagan. Karon mga choy, murag naano kay nakit-an nga first target na mo mga choy mao ni ang among first target nga nakitaan. So padayon nagdagan so while nga gapadayon ta murag duol-duol na siguro sa atong target nga mostly sa mga tao mao ning unang giapas nila basta mo ari sila Bohol. So duol na mi guys sa gitawag nila nga Chocolate Hills. Tungod sa excited na ko mga choy, matik kuha na tag ticket diri. Pero before that, sorry sa ta. Nindot kay diri lang mga souvenir mga choy. So matik basta bakasyon, matik na palit jud aron. Excited na pud ni kay mga kauban ni sige tingsi. So wala ni choy mga nagdaga na niyang among gisakyan nga close band padung na ni sa taas mga choy. So atangin niyo mga choy kay hapit na may maabot. Nganong hapit na maabot nga abot naman ka. So guys, nandito na kami. Taga-Tagalog man da para di halata taga-isla da. Pwede gawin guys, nagtagalog ko diri guys para dili pod halata kay guys nga taga-isla ta. Wala ni daghang nga istorya mga choy kay murag sakit naman niya kung ba sige tabi-tabi diri. Ayog tabi diri. Automatic mga choy, pa music na lang ta para kay murag nalingaw naman ko diri mga choy, nakit-an ko ni mga nindot nga mga view diri murag picture na ko ani. So automatic pa music na lang ta kay murag sakit na lang ang alingag-ngag sige tabi-tabi diri mga choy. That's all. Latangin lang niyo ang next na mga target mga choy sa mga content. Ay sa kina po kay apas. Ay excited kay kamo ending da. Ay sa pa music dira. So mga choy, wag tang imong problema diri makita nimo mga buntod-buntod diri mga choy, mawag tang yung problema nimo diri pero mobalik ra gyapon ang problema nimo kung mawagtang na pud ka diri. So nakatakyas namin mga choy diri sa taas. Kung kauban akong mga tour guide, so mga gwapo mga pugi kay ni talag sa oran ni mga itsura diri sa Bohol. Kay mostly ini mga kaliwat ani Tarsier. Maong lisod ni pangitaon ninyo nga mga dagway. Unsa man humana kag tabi-tabi diha kay murag sige na naman kag panghinaway pa music ta kay murag masakitan pud natong kauban ron biyaan ta ana. Tagbaw jud ka. Ay di na ta mo music murag lingom mo tabi-tabi diri kay daghang kay ako nakita. Daghang mga tao po diri guys, mga foreigner. So mostly mga foreigner talaga guys ang nandito. So ngano gitawag di siya Chocolate Hill? So ano pangutanan nimo to bagon na? Kung gusto nimo English, Tagalog, Bisaya. Okay, by the way guys, tinatawag itong Chocolate Hills kasi every dry season daw ay nagiging chocolate brown ang kanyang color. Kaya tinatawag siyang Chocolate Hills. Pag mainit naman ay nagiging green. Based on my research guys in Google, meron na 1,776 mountains tinatawag nilang Chocolate Hills. Kaya dahil sa sobrang ganda nito at magandang view nga makikita dito, maraming dumadayong mga foreigner. Kaso masakit lang sa mata kasi yung makikita ko dito merong mga partner, ako lang yung wala. Pero hindi na importante yun, ang importante buhi ko. Magpa-music na lang tayo, murag nasakitan naman ta ginagmay diri, sakit naman kay ni sila sa mata ba. Pa-music operator kay murag dili na jud ni maayo da. Among Diyos naging gamhanan, aniya kami sa imong atubangan. Stop sa operator kay murag na ako nakit Andre murag ganahan jud ko magpalit diri og souvenir ba para nako. So mangita tag sinina diri para remembers pod nga ni ari tag Bohol. Asa man ani ba? Unsay color white, black, naglibog ko diri da. Murag mao siguro ako nauyunan no. Asa mangita sa taos uban basi naa pa dito nindot. So royo sa ninato.
Automatic nakapili na ta guys, wala na akong ipakita kung usang color. Automatic isod na ni ate sa plastic. Automatic mga choy, mauli na ta, mamaalam na ta diri sa gitawag nila nga chocolates kay naapatay laing aton adtuan. Oh my god, ako nauna pa ka nga mauli ka kay murag dili na man jud ka mauli, sige tan-aw sa mga bunto diha. So wala na mga istorya mga choy, automatic mauli na ta. So that's all mga choy, proceed na punta sa atong next target.